hapon mga kabisaya kad ako so di ata karon no so di ata atong paduwa karon so mga lollipop mga kindi so atong challenge dahil karon so kandos challenge ni siya so kisa to mga apel mga bata sa Santo Niño apel dali na magpaduwa na ko so tara. Okay, oh, kandos, water na. Sige. Okay, next. Nagpagsisiyo na kayo sa mga. Kaptos no. Na, may papel. Okay. Okay, larga. Wato, relax. Okay, kados. Sunod. Okay, kados. Kandos. Stop. Ano sa limon? Bisa pa. Hindi, ito ka na sige na kuwate. Wala. Na. Aduh, Sige po. Sa kandos ako, sa kandos. Sa kandos, diretso ah. Wala. Nabali na. Kandos. Gini ako ba? Dali. Pala yung nakuha day. Hindi. Ikaw mau. Maria. Detas dusip na Maria. Hindi mo Joy. Ara ka pa mo. Corda atras piso. Corda.